James Lee de Benegracia Lantaya took AB Theology at South Philippine Adventist College, batch 1999. He then took a Master in Ministry at Adventist International Institutes of Advanced Studies in 2016. From 2000 to 2008, he became the youth pastor of Adams and Camus churches, district pastor at Pantukan for 2 years. His warm personality made him the youth director from 2011 to 2023, from Davao Mission up to the late South Philippine Union Conference. James Lee is the loving husband of Lucy Jin, and together made 3 children, LJ, JL, and James Lee. Our speaker is known for his dynamic approach and positive energy, now leading one of the youngest mission under Southeastern Philippine Union Mission, the Southeastern Caraga Mission President, Pastor James Lee de Benegracia Lantaya. Akong giday ang Ginoo magigsunan karon tungod kay nalipay ako personally magigsunan nga niabot kaning balaan nga adlaw. Happy Sabbath day kanatong tanan. Tingalig wala pa na explain magigsunan, but nako isulti kaninyo. Ang alay papahulay dili magsugod ugma pag mata nato sa buntag. Apan magigsunan ang Biblia nagsulti nga ang adlay papahulay nagsugod pagsalop sa adlaw. So ganiha, mga alas 5 komedya ni Sala pangadlaw magigsunan, nagsugod na ang aday papahulay ug mahuman po ni ugma pod sa pagsalo pod sa adlaw. Sa padi pa ta para magigsunan, hanyon mo nako modulok dukos ni mga ulo, maghimo kita sa pagampo. Amahan nga balaan. Salamat gining bag-o na pod nga adlaw papahulay. Mao ni ang adlaw nga ikapito nga imong giingon, nga imong gipanalanginan, imong gibalaan ug imong gipahulayan. Among gitan-aw Ginoo ang imong paglalang sa langit ug sa yuta ug nalipay mi nga imo kaming gilalang kami nga mga tawo sa ikanom ka adlaw ug imo kaming gipahulay sa ikapatong adlaw. Ginoo salamat nga karon niduol kami kanimo kumpiyansa nga imong dunggon ang among pag-ampo tungod kay imo kaming gipasaylo makasasala kaming tanan Ginoo. Dagan kaming nahimo nga dili maayo sa among kinabuhi. Apan salamat sa dugo ni Hesus kansang mulimpyo kanamo muhugas ang mga sala aron ang among pag-ampo karon ug ang among pagtuon dungganon sa imong gingharian. Salamat sa balang espiritu nga mo'y magakumbinsi kanamo sa pagpaminaw sa tinarong gayon ug among masabtan Ginoo ang mensahe sa kaluwasan labi na gyud sa among topiko karon nga pagisgutan kung naputol ba ang panahon. Salamat nga ikaw magauban sa among pagtuon, dahigon ka na magpasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang atong topiko karon magigsunan is, has time been lost? Nawala ba o nausab ba ang panahon? Atong sulayan og tubag magigsunan sa atong pagtuon karon. Pasulantaya, paglalang sa Ginoo sa langit ug sa yuta, unang adlaw, ika-2, ika-3, ika-4, ika-5, ika-6, ug ika-7. Ang pangutana, Pastor, katubang adlaw nga ipapahulay, maura ba gihapon nga alay papahulay karon? Sa kadugay na, thousands of years, Pastor, wala ba nausab? Sumoni ang atong tunan karon nga gabi magigsunan na wala ba o nausab ba ang panahon? Adunay sugilanon magigsunan sa kinabuhi na Amelia. Sa Amelia, usa ka malipayon nga babae ug usa ka adlaw nakakita siya igsuon og relo. Kani nga relo, grabe kaayo og gahom. Nga naman, this watch has the power to rewind the time. Ang 1945 nga pangitabo, makita daw ani nga relo. Actually, gibasa ni Ma'am Gina Miado nga story o ni Pastor Will ni Miado mag-isunan. And we talk about this. Isa Pastor, nawala lang to pero this is what we understood. Nga, nakakita daw sa Amelia og usa ka relo nga kahibulungan nga rilo tungod kay naa siya gahom magigsunan nga babaliko niya ang nanglabay nga panahon. Unya magigsunan tanawan ni. Amelia will live. Gigamit man magigsunan sa iyang community. Cherish moments, corrected mistakes, mga nahitabo kanhi sa milabay nga magkatuigan nga nakita nila nga daghang sayo pagigsunan, ilang gi-correct and even help her village thrive. Sa ato ba, nas nilambo magigsunan ang ilang village because of this
watch. Kay gitan-aw ba nila ang mga nahitabo sa kanhi nga panghitabo magkaigsunan. Ug ilahang gina-correct ang dili maayo ug ilang gihimog padayon ang mga maayong butang in their present time. Gani she learned. Pero naa siya naibalaan magkaigsunan nga adunay daghang butang pod nga nindot kung dili usbon. So nakita niya sa history nga, oy, kani dapat dili usbon eh. Naay daghang butang pod nga dapat dili usbon magkaigsunan. And finally, Amelia realized that embracing the present, ang pagakos magkaigsunan sa presente nga panahon o pagkahibalo sa milabay nga panahon magkaigsunan, mas importante pa kaysa usab-usabon ang panahon sa ilahang time, mga kaigsunan. Tubago na to ni karon pasulantaya kung wa ba nausab ang aday papahulay. Wa ba nausab ang unang adlaw, ikaduwa, ikatulo, kaupat, kalima, ug kaunom, hangtod kapito. During Decoration Week, ug hangtod karon maora ba ni? Kaya tingali bag na lahi na pastor. Hindi na ni mong adlaw ang atong gi-worship ang Ginoo. Tingin ni mo yung gi-design nga adlaw. Pastor, atong tubago na sa atong pagtuon karon mga kaigsunan. Maputol man ang kapanahunan. Maputol man ang dagan sa kinabuhi. Daghang nga matay magkaigsunan. Maputol man ang ato nga pagtuo. Daghang ni backslide magkaigsunan. Apan sultian ta ka ang atong kinabuhi magkaigsunan. Ang atong kalibutan mag-usab-usab man siguro. Apan sultian ta ka magkaigsunan ang atong Dios di gyud matarog. Dios nga dili gyud mausab mga kaigsunan. Karon nga gabi hisgutan nato ni karon. Tanawa, si Jesus ang atong Ginoo sa miagi nga kapanahonan ug hangtod karon walay nausab sa mga panahon. Nga naman magkaigsunan, ang bugtong pamatuod mao lamang ang pagsusi karong gabi. Atong susihon kung tinuod ba nga ang panahon naputol gikan sa sinugdan hangtod sa atong kapanahunan karon. Mangutana ka, Pastor, sulayan na nato magkaigsunan pagtuon. Let's go. Dito takang Adan o ang Moses. Si Adan, di ka magkaigsunan. Ang Ginoo biya. Iyag yung gipanlingin ang alay kapito. Iyang gitanaw magkaigsunan. Pero tanawon po, nato sa kapanahonan ngadto kang Moses. Let's trace back, gikan kang Adan, hangtod ka Moses magkaigsunan. Kung nabugto ba ang sinimana nga panahon? Magkaigsunan, tanawon na to ang Creation Week. Sugod ta, kagikan mata ka Adan. Ang Creation Week, we will see, first day, gihimo sa Ginoo magkaigsunan ang kahayag o ang kangit-ngit. Second day, gihimo sa Dios ang kawanangan o ang mga dagat. Third day, gihimo sa Dios ang yuta. Fourth day, gihimo sa Dios ang adlaw o bulan. Fifth day, gihimo sa Dios ang mga langgam o mga isda. Sixth day, gihimo ni magkaigsunan ang mga mananap. Apil na si Adan o si iba, kita nga mga tao magkaigsunan. And on the seventh day, God rested, God blessed, and God sanctified or made it holy. Klaro gyud kayo mga kaigsunan. Sa ato pa, gigon gyud agi day 1. Ang Creation Week, day 1, day 2, day 3, 4, 5, 6, and 7. Sa ato pa, ang usa ka semana magkaigsunan, 7 gyud kaadlaw diay. Ang pangutana karon, Pastor, was the weekly cycle lost between the time of Adam and Moses? Nawala ba, Pastor, ang kanabang sinimana nga tuyok diha kang gikan kang Adan hangtod kang Moses? Magkaigsunan atong tanawon ang bala nga kasulatan. Kaya ang Ginoo naghimog 4 ka milagro. God worked 4 miracles. Niya nga simana magkaigsunan aron iya yung ipunting unsa ka klaro gyud magkaigsunan ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. Tanawa, mao ni ang 4 ka milagro gihimo sa Dios magkaigsunan. Una, ang mana. Matag adlaw sa unom, 5 ka adlaw. Matag adlaw sa unang 5 ka adlaw sa semana. But before going further, kani magkaigsunan makita nato ni sa Exodus chapter 16. Kung tanawon ba ninyo ang Exodus chapter 14, mo to experience nila in crossing the Red Sea. Gigukod sila magkaigsunan. 600 ka mga karawahi ni Pero gigukod magkaigsunan. Nangaratol sila. Nanghilak sila. Ningon, Moses,
Imo man gidala din kaya walay dakong minteryo dito sa Egypto. Gidala mo diri sa kamingawan, karon diri may mga matay. Magkaigsunan, ingon si Moses, stand still, and you will see the deliverance the Lord will perform to you today. The Egyptians nga inyo makita karon, di na ninyo makitan pa pag-usab. And the Lord instructed him, Moses, you stretch out your rod dito sa dagat magkaigsunan. O nakibalutan sa sugilanon, pag-stretch sa magkaigsunan, napikas ang dagat. Pagkapikas sa dagat magkaigsunan, ang tanan ng mga Israelites ni agigyud sa uga nga dagat magkaigsunan with walls nga water, makalilisang nga milagro sa Ginoo. It was their first time. Nakita sila nga ang dagat una napikas magkaigsunan. O guman sila nakalampos na nga matay ang Ehiptohanon magkaigsunan. Mao ni ilang problema na pod. Ingon na pala Moses, mas maayo man to dito. Nangaluwas to orbi, pero mas maayo man to dito kay magkakaunom ni karne. Magkakaunom ni sa kung gusto kaunon na mo. Pero karon dili, imo magilas kamingawan para mapas mo, mga matay mi. Magkaigsunan, in the Bible, it's my first time to see Moses was crying. Naghilak gid magkaigsunan si Moses. Istorya sa sige magkaigsunan ug ang Ginoo naghatag niini nga milagro. Gipakaon sila magkaigsunan og mana. The first miracle, mana. Matag-adlaw sa unang 5 ka adlaw sa semana. B, ang sobra mapanos. Klaro kayo sa ato pa. Lunes, Martes, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, unang 5 ka semana magkaigsunan. Kung magkuha sila, usar may matagag sa kadlaw. Enough para sa ilahang kagutom magkaigsunan. Matagbaw sila. Pero ang uban po, nagtagog yun. Amo ng taguan, parang kanon ugma. Pero magkaigsunan tanawa, napanos ang sobra na panos. Sa ikaunom ka adlaw, 2 ka pilo. Ang first 5 days, tanawa, siniman naman Usa man kasimana. Kay pruiba man nato magkaigsunan nga wag ginaputol ang panahon. Gikan kangadan ngadto ka Moses. Tanawa, unang adlaw nagpatagak kang Ginoo, ikaduha, ikatulo, ikaapat, o ikalama ka adlaw, tag-usa lang gyud magkaigsunan. Di sila pwede magtago kay mapanos. O ang ikatulo nga rin milagro, sa ikanom ka adlaw, 2 ka pilo. Sa tupad 2 ang matagak magkaigsunan, enough for anang adlaw og para ugma. Nga naman, kay walay matagak sa adlaw igpapahulay. Tanawa, walay mana nga matagak sa ikapato o sa adlaw nga igpapahulay. Wala pa nagyatag sa Ginoo ang sugo sa Sinai Pero iyan nagyatagag pagtagad magkaigsunan gipasabot gyud unsa ka importante ang adlaw nga ipapahulay. Sa ato pa, naklaro nato karon magkaigsunan nga gikan kang Adan ngadto kang Moses nagpadayon gihapon di ay ang 7 ka adlaw o wa gyud na usab magkaigsunan gikan kang Adan hangtod ngadto kang Moises. Tanawa, magapaulan ako og mana tinapay igo nga bahin sa tagsa ka adlaw. Ang uban kay kulo, ang uban wala na nagtuman. Uban nagsalin hangtod sa kabuntagon magkaigsunan og kani giulod. Natubag na nato. Gikan nga Adan magkaigsunan, padulong kang Moises, walay problema, wala na usab ang day cycle mga kaigsunan. Let's go to Moses ngadto kang Ginesos. Dili nito magkaigsunan. Ganiya Adan ngadto kang Moses, gikan na po kang Moses up to Jesus Christ magkaigsunan. Ang mga tao ba tanawan ang 1 Juan 2:4. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesus Kristo. Kung moingon ka, pasulantaya, ako na kang Ginesos. Unya wa ka nagsunod di magkaigsunan, that is in vain. Walay pulos na. Kung moingon ka pasulantaya, ako na kang Ginesos, magkaigsunan, magkinabuhi ta sama kang Hesus Kristo. Mabito ng tambag karon. Tanawa ingon ni Ginesos. Lucas 4:16. Og si Ginesos miabot sa Nazareth. Og siya, kaning siya magkaigsunan na pasabot ni Jesus Christ. Og siya miabot sa Nazareth. Din dito siya nagpagtubo. Og sumala sa iyahang nabatasan. Nabatasan na gyud ni Ginesos. Ginabalik-balik na gyud ni Ginesos. Kaya nabatasan na gyud niya. Siya misulod sa sinagoga sa matag adlaw nga igpapahulay. Magkaigsunan, in the time of Jesus, diay wala na wala. Gikan kang Moses, up to the time of Jesus Christ, wala na wala magkaigsunan ang days cycle. Kaya nga naman, ingon ang Biblia, nga matag adlaw nga igpapahulay, si Ginesos
musulod gyud sa simbahan aron magbasa sa sinulat ni Propeta Isaiah magkaigsunan. Ako na nang gipasabot gabi. Mungutan na, Pastor, unsa may adlaw ikapito? Klaro na. Magkaigsunan. In the end of the Sabbath, paghuman sa adlaw papahulay, sa pagsugod na sa pagbanag-banag sa nahaunang adlaw sa semana, si Maria Magdalena o uban mga Maria niadto sa lubnganan. Usang adlaw niadto si Maria o ubang mga Maria sa lubnganan? Domingo. Ug mao tong Domingo nabanaw si Hesus. Iyan ang Biblia nga ang unang adlaw sa semana maong Domingo magkaigsunan. Kay mao to ni sugat sila ngadto kay Hesus sa lubnganan apan wala nakitan kay nabanaw na ang atong manluluwas. Sa so, first day of the week magkaigsunan is Sunday. Ug ato ng sumadahon ay kapitong adlaw magkaigsunan mao day adlaw nga Sabado. Ug kami nga mga members sa Seventh-day Adventist Church nag-worship gid magkaigsunan dili sa Domingo. Nag-worship magkaigsunan sa adlaw gyud nga Sabado kay mao kani ang adlaw nga balaan, adlaw nga gipahulayan ug adlaw nga gipanalayinan sa Ginoo. Gani iyang mga tinunan magkaigsunan, human nga gilubong si Hesus, nag-andam sila mga pahumot. Apan wa na sila kaabot magkaigsunan kay gilubong na si Hesus ug sila ni pahulay diha sa adlaw nga pahulay kamoy naa sa sugo mga kaigsunan. Now let's go. Ang mga Hudiyo sa tibok kalibutan na nagsulti nako. No? Bisan asa nimo sila mahibalag sa Jerusalem ba o bisan diin magkaigsunan sa tibok kalibutan makaplagan nimo ang igpapahulay sa ikapitong adlaw nga Sabado nga gibantayan. Si Pastor Dahunan, nagtawag siya nako gabi magkaigsunan, nagpasalamat siya sa mensahe. And then we talk maybe for 10 minutes, no? Kay pati suura man ginako. Actually, Pastor, o si ate, maayong namo dia sa western part of Mindanao. Kay balo siya nga, daghan mi diri, daghan nag-invite. Yan, nagtapok mi diri. Pastor, maayong gabi kanimo. Ug happy Sabbath day. I-regards po ko sa imong mga kauban diya. I know that you are watching sa ato ang pagsibya karon nga gabi uban sa inyong mga higala. Ingon si Pastor Dahunan sa kuwa. Nakaadto siya magigsunan dito sa Israel. O sa tong tuig mga 2000 mga murag 2017 kay bago pa gud disenyo magigsunan. Nakaadto siya dito sa Israel. Ningon gi siya nga grabe gyud dito kayo Pastor James kay gabi kay stricto ang mga Hudiyo. Kay pagkasalop gyud sa adlaw alang Biyernes kay Sabado naman na tanan gyud nga mga tindahan wa na gyud open, sirad-an gyud tanan. Unya manguli na silang balay kay nangandam na silang pagsimba pagka-Sabado. Magigsunan ang mga Hudiyo sa tibok nga kalibutan bisan asa nimo sila mahibalag sa Jerusalem magkaigsunan o bisag asa diin makaplagan nimo ang igpapahulay sa ikapitong adlaw ang Sabado nga ilang gibantayan. Even until today magkaigsunan nagbantay ning mga katawhan in Israel. Inani magkaigsunan. Let's go to Jesus up to our present time. Pasulan tayo, tubagaw na nabi. Dito naman to kang Adan ka Moses. Then Moses to Jesus Christ. Karon Jesus to our present time. Na usaba magkaigsunan, we will talk about the change of calendar. No? Because ang tinuod magkaigsunan, ang atong kalendaryo na usab gyud. Gusto na ko ipasabot ni kaninyo magkaigsunan, ha? Our calendar has been changed once since the time of Christ. Ikausa lang na usab magkaigsunan na atong kalendaryo gikan sa panahon ni Ginoong Hesus. Unsa man nga kalendaryo? Magkaigsunan, they are using the Julian calendar by Julius Caesar on January 1, 45 BC. Na-change ang magkaigsunan into Gregorian calendar by Pope Gregory VIII on October 1582. Na sila consideration magkaigsunan because of the leap year consideration mao tong ilang giusab magkaigsunan. But according to the truth mao ni, ang Gregorian calendar magkaigsunan daw ni display siya iyang gipulihan ang Julian calendar. But while the dates of the months were changed, bisan pa ang mga dates magkaigsunan sa bulan nangausab apang ang adlaw sa sinimana magkaigsunan ug ang pasunod nini wala gyud na usab. Tanawa magkaigsunan. Closely tanawa niyo. Tanawa na niya, mao ni ang Julian to Gregorian calendar. Nakita ba mo ng number 1 dia? 1 2 3 4 o sunod, dapat 5. Pero magkaigsunan ang Julian calendar, 1, 2, 3, 4, 5 unta. Pero ni-change ito Gregorian calendar magkaigsunan, 1, 2, 3, 4,
16, 17. Sa ato pa, nausap-usap magkaigsuunan ang mga uban nga numero diha, pero ang adlaw mismo wala gyud na usab. Ni-attend ko magkaigsuunan last month o theological forum dito sa Indonesia. Uban min di Pastor Lagunday dito. Naman siya karon din, nalipay ko nga nag-support niya akong amigo din magkaigsuunan. Niadto mi. And then naay usa ka speaker na mo, nga usa ka doctor, I just forget his name, nga nag-lecture siya about kanibitang calendar change or lunar. Lunar, kaya kan magug mga offshoot magkaigsuunan karon nga musimba lang kung kanabitang new moon. So iyang gi-explain dito, kanina ani niabutan sa itong iglesia karon nga nagawa sa iglesia, musimba lang kung new moon. Pero wag new moon, di musimba. Iyan nag-explain magkaigsuunan. And I know that this is related to his topic. So I approach him, Doc, I am Pastor Lantaya from the Philippines. Magwali ko sa my journey with God karong kani nga date. And then, what is your question? Doc, I have to ask you about the change of calendar from Julian to Gregorian calendar. What can you say? Siya, tinood na. Gi-change. Ako lang bisayon, tinood, gi-change na. Gi-change nila ang mga adlaw, gi-change nila ang mga numero sa adlaw, pero ang adlaw gyud mismo wala gyud na usab. Nagpabilin ra gihapon nga mao gihapon. Ikaw, Doc, thank you very much. Tanawa, the week of the 7 days magkaigsuunan, gigamit di ay ni gikan pa sa time ni Moses or Mosaic dispensation magkaigsuunan. And we have no reason for supposing nga any realities magkaigsuunan nga mag-exist into succession of weeks and their days from the time to the present. Sa ato pa, wa gyud na usab magkaigsuunan. Ang adlaw, maura gyud magkaigsuunan. The weekly cycle has never been changed. Ang klaro, bisan pa magkaigsuunan nga usab ang kalendaryo, pero ang adlaw mismo, ang sinimina magkaigsuunan nga tuyok, wala gyud na usab. Busa, wa gyud kausaban magkaigsuunan. Gikan pa sa panahon sa pagbuhat sa langit ug sayuta sa creation week, 7 ka adlaw magkaigsuunan ang paghimo sa Ginoo ug hangtod sa atong kapanahonan ang imong gisimba ka Sabado igsoon maura gihapon wa gyud na nausab. Pero unay pangutana pasulantaya tanawa. Nagsayod ba ang Ginoo, pastor, nga adunay gahom nga muabot o musulay sa pag-ila nga naa sila gahom sa pag-usab sa panahon o sa mga balaod. O kung naa ni unsa man o kinsa man ni sila. Magigsunan, si Pastor Lantaya nagwali din ni karon. Ang ako lang, kung kamo naminaw diya, di lang kita masakitan ha. Kaya ang Biblia ni sulti nga, ang kamaturan, isang nyaw ginato, unya magigsunan, kinasing-kasing gini among pagpaybalo kanimo. Kung maigo manggaling mo magkaigsuunan, mga ilang gimig dispensa. Kaya gisugo-jugo sa Ginoo nga mawali ani karon. Bisan pa og masakitan kaigsuon. Kay mention gyud nako, kinaagi daw gamhanan magkaigsuunan nga grupo nga mo-arise og mo-claim nga muusab magkaigsuunan sa panahon og sa mga balaod. Naba na sa Biblia, magkaigsuunan. Makita nato na sa Daniel 7, versikulo 21, 25 na ganayon. Musulti siyag batok sa labing halangdon. Og buntugon niya ang mga pinili sa labing halangdon. Maghuna-huna siya sa pag-usab sa mga panahon og sa balaod. Og itugyan sila kaniya sulod sa tulo og tunga katuig. Magkaigsunan, pagbasa na ko ani mura kog na malandong. Nga naagi di ay mga grupo sa tao nga magunauna sa pag-usab sa panahon ug sa balaod. Tanawan na magkaigsunan, unsa nga grupo. It would speak great words against God, blasphemy, nagpasipala, it would wear out against people, magkaigsunan, iyahang gi-persecute ang mga katawan sa Ginoo. Ikatulo, it would think to change times and laws, a disregard for God's authority. Magkaigsunan, subayo na to karon ha, sa gisulti nako, ang maigo, dawata lang yun. Kay gisugo ra gis Pastor Lantaya sa pagsulti ni nga kamaturan. Kinsa man nga grupo,
kinsa man nga tao magigsunan, kinsa man nga institusyon nga nig-usab sa adlaw. Di ba? Giproyba na ko ganiya. Nga gikan pagyud sa pagbuhat sa Ginoo sa langit ug sa yuta magigsunan sa 7 ka adlaw pareha ra gyud wa ginausab. Pero naay grupo magigsunan, naay simbahan nga mag-usab sa balaod sa Ginoo ug sa panahon. Kinsa man ni magigsunan. Kani nga gahom daw magigsunan, mula hutay gyud sulod sa 1,260 years. Magigsunan, it is the papacy. Ha? It is the papacy. It is the Roman Catholic Church. Magigsunan mga ikudispensa, ha? Nisultid ko sa kamatuoran. You can check this presentation even in your kanang inyong mga libro magigsunan diya sa kasaysayan. The papacy, mao gyud magigsunan ano ni tukma ni ining nga tagna. Nga naman, kay siya ni gawas magigsunan ug nahimo siyang nagdumala sa tibok kakalibutan. Gikan magigsunan sa 538 AD, magigsunan iyahang gidestroy ang tulo ka mga dagko nga mga grupo, ang Hirulay, ang Vandals, and the Ostrogoths magigsunan, mga nasod nga di mo makita karon. Kaya nga naman, gi-extract ni ini nga grupo magigsunan. O siya nagpabilin ang iyang pagkahari sulod sa 1,260 years until 1798 magigsunan. Kaysa 1798, ang iyang gahom ni nahinay na og kabuak. Kaya nga naman, si General Bertier magigsunan ni ato sa Roma ug iyang gidakop ang Papa magigsunan, ang Santo Papa ug iyahang gipreso. Magigsunan, kinsay nag-usab di ay ang gihatag sa Ginoong aday papahulay Sabado. Apan kini di ay nga grupo magigsunan kini nga iglesia ilahang giusab nga dili na Sabado apan Domingo na. Ang Ginoo wa ginag-usab igsuon. Bisag si Hesus ni simba sa aday papahulay sa iyang kapanahonan dinhi. Apan kini nga iglesia ilang giusab mga kaigsuunan gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Mao'y katumanan sa tagna ni Daniel 7:25 nga ilang usbon ang panahon ug mga balaod. Tanaw magkaigsuunan ang proyba nini. According to Eusebius, one of the foremost church historian of the Catholic Church of that time, nagsulat siya magkaigsuunan sa komentary na kanayon, all things whatsoever it was a duty to do on the Sabbath, this we have transferred to the Lord's Day nga mao ang Sunday as more appropriately belonging to it because it has precedence and is first and in rank and more honorable than the Jewish Sabbath. Igsoon, kinsay nagbalhin gikan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo? Magkaigsuunan, pasaylo ako, musulti. It is the papacy. It is Rome. It is the Catholic Church, magkaigsuunan. Nga sulod sa 1,260 years, magkaigsuunan, gipamatay ang mga reformers, gipamatay ang nisupak sa iglesia, magkaigsuunan. One of them, kani sila ni Wycliffe, magkaigsuunan. Luoy kayo, gibutangan og gas magkaigsuunan iyang lawas, gibutangan og mga kahoy, gisilaban magkaigsuunan, naghilak nga perting kusugan sa siga magkaigsuunan ang iyang lawas. Si John Hus magkaigsuunan, mao to gipangsunog ilang lawas magkaigsuunan. Luoy kayo, naghilak magkaigsuunan nga nagampo sa Ginoo, nga nag-awit samtang nagdilaab ang ilang lawas magkaigsuunan. Atong 2018 kami ni Pastor Lagunday nakaadto magkaigsuunan sa Germany, nakaadto pud mi sa Rome. Dito gid magkaigsuunan sa Roma. Nakasulod yung si Pastor Lantaya dito sa Roma. Og nakita na mo dito ang stadium. Nakinomdom ka, Pastor Gunday? Nga nagipicturan ta ka dito sa stadium? O katong stadium magkaigsuunan, mao dito stadium nga gibutang ang mga tao dito nga mga reformers magkaigsuunan kay gipakaon sa leon o gipakaon sa tigre. Tanawag sa YouTube. I-type ang YouTube magkaigsuunan. Butangin mo diya nga in stadium nga people were eaten by lion and tiger, and you can see because it belongs to the 1,260 years magkaigsuunan nga gitag na nga kanidi ay nga grupo mo'y nag-usab sa adlaw nga ipapahulay magkaigsuunan ngadto sa adlaw nga Domingo.
Magigsunan, klaro kay. All things whatsoever it was duty to do on the Sabbath day, this we have transferred to Sunday. Instead nga Sabado magigsunan, ilahang giusab. Magigsunan, akong gipamatudan, nga wagid na usab ang adlay papahulay, pero naay nag-usab niya na. Ang atong Ginoo, ni simba sa adlaw Sabado, ni simba sa adlaw igpapahulay, mga adlaw kapito mga Sabado magigsunan. Apan giusab ni ini nga grupo, giusab ni ini nga iglesia magigsunan, ayaw na mong simbag Sabado, simba na mong Domingo. Nga naman, katumanan sa Daniel City, versikulo 25, magkaigsunan. Magkaigsunan, in closing. Nakibalo ko nga sa atong kapanahunan karon, daghan ang nagsagol-sagol ng pagtulunan. Naglibog na, Pastor, musimba mig Biyernes. Pastor, musimba mig Domingo. Pastor, musimba mig Sabado. Asa man akong piliyon na, Pastor? Nagsagol-sagol yung Pastor. Murag di naman may kasabutan eh. Daghan magpagtulunan, Pastor. Nga nagaralain. Pastor, naglibog ko. Magkaigsunan, I'm happy with my wife, si Gingging. Nangutan na po, biyang uban, ganun daw si Gingging sa among theme song. Magigsunan, that time na nag-taping ni akong asawa nasa Thailand. So, usa ka adlaw lang among taping, so, dili na siya. Katong first bitaw nga solo, ihaman tato magigsunan, pero nag-practice siya mayo, pero nila kang mag-Thailand, so siya napil. Ganang buntag, ganang hapon, samtang nahilig na magigsunan, and ko, Mami, please you find a story nga pwede na ko ihatag o gapil. And this is a story, magigsunan. So, tiyan ka, piting daghan na nagsagol-sagol karon asa may kamaturan na ni Biyernes, Sabado, Domingo, na nagsulti, Pastor, nga ang adlay papahulay, Sabado. Pastor, napoy nagsulti ang adlay papahulay, Domingo. Pastor, iyong po sa Sabbath day, mao ang Biyernes, kalibog naman, Pastor. Magigsunan, this is my last illustration to answer that. May duha ka mga bata magigsunan nga nagbantay og mga karniro, mga shepherds ng duha ka mga bata. Mga barkada sila, ang isa ka bata nagbantay og 50 ka karniro. Ang isa pod gibata magigsunan nagbantay pod og 50 ka karniro. Di ka sila lagyo magigsunan, duko lang sila. Pero ilang giatiman ang ilang 50 ka karniro, ang isa pod giatiman pod ang 50 karniro magigsunan. Karon kay piti man kusuga sa ulan. Pagbulok sa ulan magigsunan, dinaganay sila. Katungo sa iyang gidala yung 50 magkaisunan. Dito yung silandong. Ang isa po magkaisunan, gidala po niya yung 50 silandong. Nagsagol ang mga karniro, mga kaisunan. Nagproblema na sila. Kusog ang ulan. Iyon sa unsaon man nato ni karon. Nga, wala biyay marker niya itong mga karniro. Tingali ka nga ako, mahimong imo. Ang imo, mahimong ako. Kasapanta sa mga magpapari, katig muli ko, dili na 50 ako madala, kay lain ako madala. Eh siya bitaw nga naman po nagpalandong ang pugadri uban ako, so may lain po landungan po. Kusong mang ulan. Magkaisunan, naglibog ang duha ka mga bata. Nagampo silang duha. Pag nagampo magkaisunan, ingon siya, mulakaw ko. Katong usa magkaisunan, nilakaw siya diri sa tuo. Ang isa po magkaisunan, nilakaw diri sa wala. Abi ninyo, sinetabo, ang tanan nga mga karniro magigsuunan nga gimintayan atong bata nga niadto sa tuo, ang 50 kabuk ni sunod kaniya. Ang nangabilin nga 50 magigsuunan ni sunod pod sa nagbantay niya nga padulong dito sa wala. I'm so touched by the story. Magigsuunan sa atong kapanahunan karon, nagsagol-sagol na, daghan na kay nagwali nga adlaw Domingo, mao gi adlaw nga igpapahulay, Biyernes, Sabado, magigsunan naglibog ka, nagsagol-sagol na, apan sultian og tugunan ta kaigsuon. Na kay magbalantay, nga di gid masayop. Sunda ang imong magbalantay igsuon. Sunda siya, kay nakibalo siya, unsay kamaturan, unsay kaayo kanimo, kung ikaw mo sunod kaniya. Igsuon, sige ni Jesus, nagsimba sa adlaw ipapahulay. Igsuon, ayaw simba sa Domingo. Kay dili ka na iya sa Ginoo. Simba sa adlaw Sabado. Simba sa adlaw Ikapito. Simba sa adlaw papahulay. Kay kanang adlaw, wagid na usab. Ang adlaw sa paglalang sa kalibutan, nga adlaw papahulay, maura gihapon magkaigsunan, nagpabilin gihapon sa atong kapanahunan karon. Sunda ang mga mabalantay. Follow Jesus Christ, your shepherd, and I know na dili ka mawala igsuon. It is our prayer nga sa atong paggakos ni niya kamaturan, matagan ni og bili sa ato ang pagtuo.
mausab ka igsuon. Sa iyong pagpaminaw karon nag-ampog yun ko. Nag-ampog yun ang staff. Ang whole Seventh-day Adventist Church nag-ampog yun nga ikaw makasabot nining kamatuoran. Ang akong tugon igsuon, you follow your shepherd. Sunda si Ginisus. Ug dili ka magsagol-sagol sa uban pang mga tao, ikaw igsoon na andam ka sa iyang pagbalik. Mao ni ang akong pagampo karon nga gabi igsoon. Wala na usab, has time been changed? Wala na usab igsoon. Nagpabili ng alay papahulay, pero giusab lang sa usa ka iglesia mga kaigsunan ang ginawa na lipay. Apan malipay ang Ginoo kung ikaw muila ka niya nga siya magbalantay, musunod ka kaniya igsoon sa dalan nga magpaingon nga to sa langit. Ug ikaw gako mahimong makasunod igsoon sa gisaad sa Ginoo yang giandam nga puloy-an na alang kanimo ug alang kanako. Igsoon dunggon imong pagampo, sunda ang imong magbalantay. Wala na usab ang panahon. Keep the Sabbath day as it is holy, kay iya ka na mando sa imuhang magbalantay. Igsoon, magampo kita. Amahan nga balaan nga nasa mga langit. Nalipay mi Ginoo, natun-an mo karong adlaw nga wala gid na usab ang simana. Unang adlaw nga maong Domingo, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikaunom, ug ang ikapito. Gikan pa sa paglalang nimo Ginoo, hangtod sa kapanahunan ni Moises. Wa gid na usab. Gikan ka Moises sa panahon sa among luwas nga si Ginisus, wa pod na usab. Ug gikan sa panahon ni Ginisus ug hangtod sa among kapanahunan karon, bisag na usab ang kalendaryo, pero ang sinimana nga mga adlaw wala na usab. Apan Ginoo, adunay gahom nga nag-usab sa panahon ug sa balaod. Apan wala kami natandog niya na kay nakaila kami nga na kami Dios nga among gialagaran, Dios nga di gyud matarog, Dios nga nasayod sa ikayo kanamo. Ginoo, nagapanalangin ka sa tanan namong mga viewers karon nga ilang madawat ang kamatuoran ug ilang sulayan ug sugdan ang pagsimba kanimo nining adlaw nga balaan tungod kay ikaw mo'y nagsugo kanamo. Taliwala Ginoo sa nagkasagol-sagol na nga mga doktrina sa tibuok kakalibutan. Apan dili kami mawala kung sundo namo among magbalantay nga mao si Ginisus. Salamat sa pagtubag sa pagampo, ang panalangin namong madawat tungod sa ngalan ni Ginisus nga manluluwas. Amen.